Atong Philippine Standard Time, alas 12:11 sa kaudtuhon. Nasa mo sa Ija, Rastafari. Kuya Glock, pero mo na po. Matanaw ninyo ang kalagayan ko. Tao mo na sumuma kayo sa loob ng malaking bayan, malawang na magulang, mataas na badel, pinapaligiran at nakapilang mga mamahaling sasakyan. Mga batay na laging pulong ng gulong, wala namang kasa pero marami ang nakaparong. Lumakas man ang una, ay walang buta sa bubo, mga plato, kutsara na din. Hinala ang tutong at kanin, si puting at tas nasa kahon, kahit na di masko. Lumisay mayamon, sa sigurong maniran, sabay na ganyan, sabi pa nila, hindi tunuri matatapuan na taon na namamayari ng isang upuan na may mapagkakataon pinag-aagawan, kaya naman hindi niya pinag-agawan. Kung makikita ko na masiyay ang isisigaw. Nakaupo, sumugan yun naman ko ngayon. Pagkamatanaw ninyo ang tunay na kalagayan ko. Let's go, come! Walang galang na po sa taon nakaupo, walang yung papatakan. Tigas namin ay dipuno, ang dinding ng bahay namin ay pinagtabi-tabiyero. Sa gabi ay sobrang init, tutulong na lagyan na di kayang bilhin o pag-ilagay sa inyo. Pinakulong tubig sa lumang kapuring-uling-ul. Kamit lang ang panggatong na inalod namin sa zero. Nagsisilbi ko sila sa bahay namin ganyo. Mga inay na makayamanan na sa kaldero na nagagamit na pang aking ama ay sumisweldo. Kunan na kunan pa rin, kunan na tuyo kasi. Ating weda beto sa magaboy pagkakasangit. Huwag kang masyadong malanta. Bato, bato sa lagi. Luzon, Visayas, subit na natin po kalibutan. Welcome. Kini na sabi niyo kung na lagad, Brother Yud, sugo magubat na mga kingsunan. Sod sa usak ka oras na itong tulumanon. Mag-iskut-iskut kita mag-iksod, mag-iskutan na may labot ang lungsod. Kung may labot na itong tag sa kabaga kinabuhi. Welcome sa tingog sa masa mga kingsunan. Din rin ang katuo, kita mag-iksod na ang tinuod. Nakagawasan mo ang katugod sa pagsulti sa mga butang na bisan pa dili gusto madungog sauban. Sa ito mga kaigsoon na diha, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ito mga igsoon na mga OFWs, welcome kayo kamo dire. Sa ito pinobreng programa mga igsoon.
Best Home Radio sa YouTube, mga kaigsunan. Best Home Radio sa Facebook. Sa wala pa maka-like, sa wala pa maka-follow, sa wala pa maka-subscribe, please do follow, like, and subscribe. Ato ang pinubring programa, pag-igsoon. Diri lang sa Facebook, sa YouTube, pag-igsoon. Best Home Radio. Again, Best Home Radio, mga kaigsunan. Mag-abot ta pag-igsoon matag alas 12 hangtod sa alauna sa udto, mga kaigsunan, mga ka-Best Home. Diri lang na sa Best Home Radio Facebook, Best Home Radio sa YouTube. So welcome kay mo dire. Okay, o niya. Ato i-check mga kaigsunan kung naka-hook up na ba. Agato aga Infinite Radio sa Villaba, Leyte. Magigsoon, aron mabati usab kita og makita sa 3rd District sa Leyte, 4th District sa Leyte og sa Ormoc City, Leyte, mga kaigsuonan. Atong i-check. Og atong mga kadasig naka-tune in na ba? Palihog lang ko diha og pag-check sa ato aga traditional radio. Sa Infinite Radio Villaba kung naka-hook up na ba tat, simultaneous broadcast sa ato aga mga kaubanan dihang mga kadasig. Mabati kita sa 3rd o sa 4th District, Tibuok, Leyte, Bagaigsoon. Nanukad sa Villaba via DYDV Infinite Radio 94.9 MHz FM. Okay, so timaniin na ninyo. So sa itong mga kadasig, welcome sa itong mga kadasig na naminaw na to. Sa mga naminaw na to via traditional radio, salamat kayo. Makanunayon nagsunod mga igsoon via traditional radio, salamat kayo. Okay, dirita. Sama sa naandan mga kigsunan, mag-ampo sa ta. Okay, mag-ampo sa ta mga igsoon. Ginamit ang pag-ampo ni St. Francis of Assisi. Akong i-share diha ninyo sa mga nagtanaw ka na to sa Best Home Radio. Facebook, makita ninyo. Sa Best Home Radio sa YouTube, makita. Makita usab sa Infinite Radio Facebook, mga kaigsunan, magdungan ta. Kamo diha na naminaw ka na to via traditional radio, uban nilang ko, mga igsoon, kaya ako ni basahon. Magampo sa ta. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Most High, glorious God, enlighten the darkness of our heart, and give us, Lord, correct faith, certain hope, and the perfect charity, sense and knowledge, so that we may carry out your holy and true command. Labing ataas, mahimayaon nga Diyos, lamdagi ang gangit-ngit sa among kasing-kasing, o hatagi kami Ginoo, sa husto nga pagtuo, o sa kapiho nga paglaom, o sa kahingpit nga gugma nga putli, pagbati o kahibalo, aron among matuman ang imong balaan o tinuod na mga sugo. Amen? Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Again, welcome mga kaigsunan. Diri lang sa ato ang pinubring programa sa Best Home Radio, Tingog sa Masa. Okay? Welcome kayo. Dirita mga kaigsunan. Sa ato ang mga ginagbay na mga diskusyon karong buntaga. Sawa pa magka-attendance diha, pa-attendance lang palihog diha lang sa atong comment section. Anya ay mo kalimot sa pag-react. Bisag unsa inyong reaksyon, why problema na react mga kaigsunan. Okay? Kaya importante kayo na magka-hibalo kita mga kaigsunan. Unsa inyong mga sentimentong opinion. Unya, sa gusto mo kontak na to, why problema? Naagya po ng atong numero mga kaigsunan. 09 sa cellphone, naadi sa ubos. Makita rin sa ubos mga kaigsunan ang atong numero sa cellphone. Okay? 0912-885-8531. Subon ako, 0912-885-8531. Unya, sa ato usab na gusto mo send na to private message, morag hapon, Best Home Radio mga kaigsunan. Again, available na to tanan ng mga igsoon na pamaagi sa komunikasyon aron maguban-uban ta. Why rason na dili mo maka-contribute? Why rason na dili mo maka-react? Why rason mga kaigsunan na dili mo maka-participate sa ato ang mga diskusyon? Kay importante kaayo mo diri sa ato ang programa mga kaigsunan. Muna sa ato mga classmate, kana ato mga suki diha, pwede kayo diha sa ato ang comment section, pa-attendance. Aron makasugod ta pag-igsoon. Okay? So wa pa maka-share, again i-share
So pa maka-like, i-like, i-follow. Kanya sa kundo na mo mo nagtanaw sa YouTube, i-subscribe. Okay. Suguta. Kagahapon mga igsoon. Okay, gisgutan na to mga kaigsoon kagahapon mahitungod sa daghang pangutana na to. Lunes na kagahapon Lunes o niya pagka Domingo, di ay daghan ng utana. Kaya na ako na nikatak naman kasi nikatap niya ni atak. No, nikatak. Nay nikatap mga ison. Oh, nikatak. So nikatap niya ni atak. Oh, fake news. Daghan mga pangutana na ako noy ni give up na kandidato sa pagkamayor sa Dakbayan sa Ormoc. Kinsa man na. Ay. Sa Domingo pa lang mga kaigsunan, di ana. Nakadungog na ta, nakadawat ta ng mga kaigsunan. Gipakatak. Oh, gipakatap unya atak. Oh, gipakatak. Fake news. Oh, para siguro paglingla sa mga Ormocanon mga kaigsunan. Sumunang ato ning sa ikaduhang higayon ato ning himuon mga kaigsunan ang pagtuki nining maong fake news. Kaya ang kontras fake news mga igsoon makabuntog sa fake news kamatuoran naman gyud. Makabuntog sa fake news ang kamatuoran lang. Munang lisod kayo. So kadibang mamakak ka unya imong sungagon ang kamatuoran, adi magsilbi oy. Uppercut ka, mura kag sumbagan mga igsoon. Rap sango ka. Mura kag ma-uppercut oy. Oh, muna dili ka kaharong. Kana mga bagbakakon mga kaigsoon, dili kaharong, di ka tanaw-tanaw ba? Sa mga mata mga kaigsunan. Oh, igo man ka. Oh. Munang lisod kayo. Lisod kayo mga kaigsunan. Munang kung wa kay gitaguan mga kaigsuon, wa man jud kay angay kadlukan. Yan ara ka simple. Wa kay gitaguan, wa gi kay angay kadlukan. Karon, ato ning gisgutan mga kaigsuon kay lagi. Ato ning tukion kay lagi. Di aman ang mga gipakatak o gipakatap unya para atak. Sa mga wa makauyon mga igsoon, sa mga nanghitabo karon sa Dakbayan sa Ormoc. Unsa may nanghitabo sa Dakbayan sa Ormoc? Di ang mga kaigsunan ang awareness, ang pagmata sa katawhan mga kaigsunan sa mga panghitabo sa Dakbayan sa Ormoc. Unya, di apod ang participation, meaning na-aware na ang mga katao, gusto na mo participate, gusto na mo appeal, gusto na mangutana o gapil mga igsoon. Unsay nang hitabo sa Dakbayan sa Ormoc karong mga panahon na mga kaigsunan. Di magunin mga dagko mga bugat kay mga isyu. Hangtod karon wa gyud tawon mga igsoon ma-address, wa gyud matubag. Bisag gamay naman lang. Bisag gamay naman lang mga kaigsunan na statement or gamay naman lang na reaksyon gikan sa kagamahanan sa Dakbayan sa Ormoc mga igsoon ini mga bugat kayo na mga isyu. Wa gitay nadungog mga kaigsunan. Munang ato ning Tagalog igong pagtagal. Kining mao mga fake news na nanggawas mga igsoon. May kandidato pa na may withdraw sa pagkamayor sa Dakbayan sa Ormoc. So far sa sagap na to mga kaigsunan og ni himo dayon sa pagresponde sa pangutana mga igsoon. Si Engineer Violi Codilla mga kaigsoon ingog gyud padayon. Wa gyud kuno mo santop siya ang unahuna ang pag-atras. Klaro na ni Engineer Violi Codilla mga kaigsunan na kung doon na may pakatap mga kaigsunan og fake news na doon ay kandidato sa Dakbayan sa Ormoc na ni-withdraw mga kaigsunan, dili na matod pa ni Engineer Violi Codilla, dili na siya. Ambot lang guno sa uban o sa laing kandidato. Ganoon, wa man puta ang ato ang sibianan mga kaigsunan ang ato programa, wa man makadawat og konfirmasyon or denial gikan sa kaatbang na kandidato ni Engineer Violi Codilla. Naghuwat mabanta mga igsoon kay lagi ang kuyog man ta, kauban man ta sa kinabag-an sa Dakbayan sa Ormoc na nangita ang tawaghain ng mayor sa Ormoc. Kuyog ko sa mga nangita hay ng mayor. Unya karon unsa man niabot na ba ang mayor kay matod pa kagahapon mga kaigsoon sa to nga programa mga igsoon agingnan mata no gisendan ta og mga link diri na didto di kuno ang mayor sa Ormoc mga igsoon sa Isabel.
Dito di ay kuno ang mayor sa Ormoc mga kaigsunan, si Lucy Torres Gomez dito kuno sa Isabel. Unya, pagkahuman sa itong programa, nahuman na itong programa, gahapon, ningkamot man ta, mga 1 hour and 30 minutes, mato ato ang programa mga kaigsunan, kaya lagi, naputay mo sunod na programa. Pagkahuman mga igso, doon na po nag-PM nako. Na niadto na po kuno ang mayor sa Ormoc sa Albuera. Dito na po kuno ang mayor sa Ormoc sa Albuera. Mayroon siguro ko, kini ako unsolicited ning ako advice nga to sa mayor sa Ormoc mga igsoon. Na before siguro ta mga to sa laing dapit, before siguro ta manimbalay sa laing balay, manumbay sa laing balay, before siguro ta mga to sa mga kasikbit ato mga kasilinganan, mutubag sa ta. Ato sa tubagod ang mga issue, diri sa ato ang tugkaran. Ato sa tubagod mga kaigsoon ng mga pangutana sa imuhang giserbisyuhan. Kung naa magiserbisyo sa imong kasing-kasing. Kini ako pangutana na gyud. Puro sa ni mga pangutana ako mga kaigsoon kung doon na bagani nahabilin pa na serbisyos kasing-kasing sa dakbayan sa Ormoc magigsoon. Before siguro ta mo adtog laing mga lugar mga kaigsunan kay mutabang ta dito sa imong parente. Diba ito ba sa uban mga kaigsunan? Brad, ganun nangabot mga to sa Isabel, pitigil lisura sa Isabel. Iko di kay ko suito pero sa ako na dunggan gyud, kinabagan medyo lisod-lisod gyud. Medyo takilid gyud may, takilid. Namo siguro ang mato pa soban, mao siguro ang rason na gipaadto para double team. Unya, unsaon naman lang ang iyang syudad? Unsaon naman lang ang mga isyu sa syudad? Unsaon naman lang ang paginahanglan sa syudad? Unsaon naman lang mga kaigsunan ang mga tao in town na nangita in town og mga tubag sa mga pangutana nagaantos sa mga problema sa dakbayan sa Ormoc. Kinsa may mutubagan Natuan naman nagtan-out naman nagyampungad mga igsoon ang mayor sa lain ng mga munisipyo. Asa naman siya nagmayor? Kung nakalisod man gani ang iyang igagaw sa Isabel, di ba makaingon mga igsoon na sala na sa laing kandidato, sala na sa ni Lansar na igagaw. Di ba? Kaya siguro, ingon siguro di katuhuan siguro Parehas sa guna mga igsoon. Dunay konsihal sa dakbayan sa Ormoc. Di na ako mo-mention ng pangalan kay abi pa lang mag-promote lisod kayo, di ba? Di ba? Ma-accuse na puta na doon na tayo dapiga, di ba? Di na ta mag-pro, di ta mo-mention pero ako sultian ta mo. Doon ay konsihal sa dakbayan sa Ormoc. O niya kay konsihal, tanawar ko ninyo sundi Sundi ninyo ba yun Kay konsihal man sa Ormoc mga igsoon, sa ato pa naa siya gapuyo sa Ormoc mga kaigsoon. Di ba ninyo tanawan siya nagkakaligre ni. Di ba? Kay konsihal sa Ormoc, it means naa siya ang iyang residente naa sa Ormoc mga igsoon. Karon ang iyang bana mga kaigsoon ni Lansar nga to sa lain na po ng munisipyo. Sa ato pa ang iyang residente mga igsoon, tuan na po atong laing munisipyo. Tanawar ako tagigunsa na pagkaunsa. Sa ato pa mga igsoon, tagsa silang balay. Di ba? Wa ko gi-mention na kinsa. Kamo na lang ang asawa, babae, asawa, konsihal sa dakbayan sa Ormoc. Ang bana, mga kaigsoon ni Lansar pagkamayor sa laing munisipyo sa Ormoc. Then sa laing munisipyo sa Ormoc, laing munisipyo sa 4th District. Masa may tawag ninyo anak mga kaigsunan? So ang ilang residente managlahi. Dili gid na may tabo, usa ra gid residente. Nga naman. Kausa lang sila sa kabuan magkita mga isumura ko FW. Kausa lang sila sa kabuan magdug dito mga kaigsunan. Ay, sa mga naminaw ron Pura sa naminaw. Ang ako ron gigamit to emphasize the point, akong punto ba. Di ba? Tanawar ko na mga kaigsunan unsa na klasiha. Sa pamolitika mga kaigsunan. Di ba? So,
ang usa gapuyo sa Ormoc, ang usa gapuyo sa laing lugar mga kaigsunan na gusto magmayor dito. Oh, kay gimahal niya katong lugara. Yan, unsa ba? Tagsa ka buwan, tagsa ka tuig na sila mag-abot. Di ba? Oh. So, balikan na to. Kining pangutana dunay ni withdraw sa Dakbayan sa Ormoc. Naa magini gipakatap ang gimigison. Kandidato kuno magkamayor sa Dakbayan sa Ormoc. Giklaro sa makadaghan ni Engineer Vilio Codilla. Ayun nabati na ba ta sa traditional radio na to, sa Infinite Radio? Nabati na ba ta? Ako isulti na sa mga naminos traditional radio mga igsoon. Basig nakadungog mo aning fake news. Kadunay ni ka ba? Matod pa, kandidatos pagkamayor sa Dakbayan sa Ormoc ni withdraw ko ng mga igsoon o kini mo ko ni si Engineer Vilio Codilla. So far sa atong hinabi mga kaigsunan, niingon ko si Engineer Vilio Codilla, dili na tinuod. Ug wa gid mo santop siya unahuna na muundang. Karon pa ba kuno mga kaigsunan? Karon pa ba kuno na puwerte ng lanuga mga kaigsunan? Sa tingog sa Dakbayan sa Ormoc sa kausaban, na maabot karong Mayo 12. Karon pa ba kuno mga igsoon? Well, mo nang gisulti ni Engineer Vilio Codilla kana. Mo nang ako po isulti. Diya ka ninyo. Huwag na kasi nagutan na, sir, asa may mas katuhuan, sir, ang mo-withdraw? Si Engineer Vilio Codilla na naagid permis mga pulong-pulong sa Dakbayan sa Ormoc? Or ang mayor sa Ormoc, sir, na tuwa naman nato makitaan sa laing munisipyo? Ikaw ako, dili ko magpakatap ng fake news, Di ko magpakatap ng fake news, pero ari lang ta sa action, di ba? Action speak louder than words man, di ba? Kung maingon ta na doon na tayo, maghuna-huna ta na doon na mo give up na kandidatos pagkamayor sa Dakbayan sa Ormoc, between sa naa imong makita pirmi o katong di na gini mo makitaan pangitaunon pa, ako nang ihatag ninyo, asa inyong katuhuan, asa nilang duha ang ni-give up. Katubang, naguna-huna na, Salbaruno na lang ba? Ako nang ihatag ninyo, ay mo kasuko ha? Okay, masuko ra ba din? Paganda mo glusartan diha og amlodipin. Ang tambal para sa high blood. Kay tinuod man di man ipagdaot ang ako. Tinuod man gisendan ko mga igsoon og link. Nakita gid ako naong magyud mga igsoon. Mayor sa Dakbayan sa Ormoc tuwa sa Isabel. Perting warawara na dito mga igsoon. Ningon sa daghan sila gipang istorya dito na mga saad ni kundi buong sa araw na gipanulti. Di ba siya man ay congressman anong panahon na? Sino ba masaan niya pang manulti niya? Anyway, siguro ilaha po to kay ingon po akong amigo. Kini ako amigong bugoy siya, sir. Mga artista man na sir, basi gikuha sila para sa kalingawan atong maong unsa ba to'y tawag ato padagtipon ko no atong kandidato dito sa Isabel. Kuha sa ko kibaw na di lang ko manghilabot kay kung ilahan ng personal na kinabuhi di ta manghilabot. Di ta manghilabot ana. Pero dito, nakitaan, di na fake news. Nakitaan mga igsoon, dito ang mayor. Ikaw sa mayor. Wanya pagkahuman mga kaigsoon, another link na po gigisend sa kuha. Dito na po ang mayor mga igsoon sa albuira na sa kuno. So, sa manipag kaunsa? Ganong gilabay-labayan naman lang ning Ormoc mga kaigsoon. Gikan sa Isabel. So, niadto siya sa Isabel. Pagkuman, nilabay siya, padung siya sa albuira. Labay-labay lang ang Ormoc. Ingon para bagid, so daghana ra ba ko bodyguard siya, daghan ko to kay bodyguard, di ko mao ba? Di ko bantayan po nato na kay. Unsa ba nang kuyo ka na license firearms ng mga dala ng mga pulis man sa Ormoc, ang kuyo ka na? Mga pulis ba sa Ormoc? Unsa ba na lisensyado ng mga armas dala na? Akin man pangutana ra bagutaan ni god. Unsa ka na? Nahadlok sa sniper. So pagkadlok sa sniper mga igsoon ang person of interest mga pulis man sa Ormoc. Di maginamalalis. Kung saon na lang ginato ng mga kaigsunan. Di ginamalalis bisag kung saon pa. Di gid malalis. Ang nahitabo mga igsoon kung mangisgot tag sniper mga kaigsunan. Di gid malalis. Og di gid makalimtan sa mga tao bisag kung saon pa mga igsoon na ang person of interest ato pagpusil ni Kerwin Espinosa bisag kung saon gid mga igsoon mga pulis sa Dakbayan sa Ormoc. Mo bitaw nangita ang mga Ormocanon, hain na ang mayor
sa Ormoc karon na wa nay city director ang Ormoc. Wala nay city director ang Ormoc mga kaigsunan. Ha? Timandi na ninyo ha. Wala nay city director ang Ormoc. Ang naggunit ron sa Ormoc mga kaigsuon, usa ka caretaker, usa ka officer in charge. O nagman ron sa operation ang deputy director for administration. O kanang officer in charge mga kaigsunan, dili ka kahimo og pag-transfer, dili ka kahimo og mga paghimo og mga kining imuhang kaugalingon na mga plano kay officer in charge pa man ka. Dili pa man ka full pledge. Yang officer in charge pod mga kaigsunan, doon na po'y additional pa gyud na mga trabaho, pero tindakan ng trabaho. Muna ang Ormoc mga kaigsunan basically karon, although doon agoy chain of command na magina. Pero in the absence sa iyang kaugalingong city director, ang Ormoc karon mga kaigsunan directly manage sa region. Directly manage sa region mga kaigsunan. So dako kining kakuwangan. Labi na kay padulong ta sa eleksyon. Dako kining kakuwangan unya nang huwat ang mga Ormocanon na unta ang mayor sa dakbayan sa Ormoc. Dili unta siya magsoroy-soroy sa 4th district. I-address niya kini mong problemaha. Dapat mga kaigsunan niyang tubagon kini mao mga pangutana. Punang lisod kayo mga igsuon natong sabton. Lisod kayo sa mga Ormocanon dawaton. Ngano naglaag? Adi na ko mo gamit og word laag. Basig trabaho. Basig trabaho. Mingon ako, di lang ko mingon laag, mingon ko basig trabaho. Wa man ko kebalo kay wa may magistorya. Nganong naabot siya sa laing munisipyo. Unya ang Ormoc mga kaigsunan, unsa na may sitwasyon karon sa atong peace and order? Unsa na may sitwasyon sa atong peace and order na wa na may city director kay lagi na apil man sa gikasuhan? Na-apil sa gikasuhan. Na-apil ba sa sa mga pulis na nagdala og unlicensed, way lisensya na mga armas ang atong city director sa Ormoc? Lisod ba din tubagon mayor? Wa ba kay nahibaw-an? Nganong hangtod karon wa magikitingog mahitungod anang imong city director? Di ba sa pag-abot anang imong city director imo pag nag-welcome in town nya karon unsa man nahitabo? Sa karon na napasaka na siya kaso, karon nagpatong-patong na ang kaso, wa na welcome. Wa na storya. Muna yung mga pangutana. So muna may ingon na kita. Nainigon ako, sir, makaapekto ba na sa liderato? Yes, makaapekto na sa liderato. Nako, kay nag-epekto sa liderato sa dakbayan kung ang mayor mga kaigsunan di na nimo makitaan. Tinoda dili. Kamo ako patubagon. Dako kay nag-epekto sa dakbayan kung ang mayor dili na makitaan mga igsuon. Kadaghan kayo ang panghunona sa katawan. Involved ba ang mayor? Appeal ba ang mayor sa pagplano sa pagpusil ni Kerwin Espinosa? Maghan kay mga pangutana sa dakbayan mga kaigsunan. Unsa man ato sitwasyon karon? Karon nakakita ta mga igsoon dunay mga batanon dito, mga kababayenhan nag-away dito sa likod sa SM. Dunay mga nag-away dire, nag-away dito. So, unsa na may sitwasyon karon sa atong dakbayan? Nawala naman tayo city director. Of course, kabalo ko na IOIC. Pero officer in charge man na. Officer in charge mga kaigsunan, meaning naa siya ikaw gali, napon sila ing atuman dito kay regional, naman siya regional function. In fact, kung wa ko masayop, kini ako alang wa gani na mag-opisina ang OIC diha tuwa sa region, kay doon naman siya additional regional function. Ang nag-manage gyud sa dakbayan sa Ormoc karon is ang deputy director. So sa man, ana na ba yung mga pangalan nag-submit? Mayor? Daghan kini mga igsoon mga pangutana mahitungod ani. Kaysa ako nagikayong atong usbo na ang sequence of events. Sequence of events mga igsoon, usbo na to. Dihay mga reklamo sa mga tao. Doon ay mga pangutana mahitungod sa Ormoc City Hospital. Muna yung sequence dili, sugdon pa kita to. Before Ormoc City Hospital, dihay mga pangutana mahitungod atong mga gipangdakop na mga nagmotor mga igsoon. Nya katong pinakakatawanan na nag-viral mga igsoon. Ako to ibalik na ako sa sunod episode. Di medyo ko makalimot ito. Pertig yung katawanan na. Nga naman. Nagmotor gidakop.
Normal man ang motor ka, doon na kay sala, gidakop, normal man na. Pero unsa may naka-abnormal mga kaigsunan na ning sitwasyon na, kay ang gidakop, gatod sa iyang motor. Ang gidakop, gatod sa iyang motor, unya doon na pag-witness na niingon, gatulod ba na sa iyang motor, gikan dito sa unahan? Unya, gidakop mga igsoon sa maong traffic enforcer. Now, daghan na ng utana. Wala dayon mohukom. Kita diri mingon ta, di dayon ta mohukom. Di ta mohukom. Kay duha maginay side sa istorya. Di ba? Unya ang nakita na to sa video mga igsoon, ang kadtumang yung lalaki na nagtuod gyud sa motor, wa niya saki, in fact wa gyud ni mag-andar mga kaigsoon ng motor. Kay naguba man. Unya karon do na pagi-witness ni Agi. Mo ti primero di ba kinumduman last year. Doon ni witness. Pag human ato na trigger, perti ng daghan na mga kaigsunan na mga insidente sa pagpanakop sa dakbayan sa Ormoc sa mga motor, apil pa mga tricycle, katong hinumdumo atong dunay tricycle na nang perti gidin taon o kanang pangalyupo, katong ida nang hangyo gidin taon siya sa traffic enforcer na unta, ayon lang sa tikiti, tungod kay ang iyang gipasakay senior citizen, kinumdumo na. Kinumdum? Ayaw lagi ni tao ko tikiti kay nga akong gipasakay senior citizen. Kunya ningon pagkita tong driver, diha man mo sa atbang. Kita man mo nako. Nganong wa man ko ninyo pituhi, nganong wa man ko ninyo abibahi na dili pwede. Naunta kining akong pagpasakay senior citizen man eh. Diha man mo kakita man mo nako atbang man kinumdum mo ato? Di ba? Last year ako tay balik ako ni pangbalik. Layo kayo, diha nakakita ko ang traffic enforcer bang ison. Makita ra ko kuno siya. Siya ang tricycle driver. Hunong siya nga naman senior citizen man. Yang gipasakay bang ison. Karon yang gipasakay. Pagpasakay na niya mga ison, gidakop man noon siya mga kaison. Pagpasakay na mga kaison, gidakop siya. Di ba kinamdum mo na? So napusot-pusot na ni mga ison ng mga problema mahitungod na ni traffic. Diha patoy, hinamdum mo. Diha patoy drivers purlon. Dapat i-drivers purlon mga kaison. So intawon ni sa tuyo ko dire sa St. Peter and Paul Parish. Sige siya tuyo ki. Wa man si kaparkingan mga kaison. Nya hangyo siya, hangyo lang ko kay ang patay naaman sa sulod niya mugawas to nya dili ko medyo ang seremonyas bitaw sa pag kini bang paghatod bitaw nimo sa katapusan bitawng sa lubnganan in taon sa imong nitaliwan ng mga parente. Simbe, ikaw kanang seremonyas mas maayong itong continuous ka naman dire-diretso ba? Kay katapusan na ganina mo bitan ng tawgon bitan ng mga kaigsunas mga bugoy ming bitan na kining misas patay mo ni ang gitawag nato na last trip, di ba? Last trip ang tawag mga kaigsunan kay lagi mo naman ay katapusan. Mo na ni tapos isakay ka mga kaigsunan. Mo na ingon na last trip na lagi na. So binang ingon na dapat unta ang seremonyas tuloy-tuloy gina dire-diretso. Sus katutukoy mga kaigsunan libot-libot in taon ng purlo na asa siya mo parking. Unya dili gid taon muhatag og bisag gamay na lang na kini bang kanang pagsabot ang enforcer kay lagi nagsunod ra mabutahon siya sa balaod, luoy butahon enforcer. Sunod man siya sa balaod mga kaso na. Hinamdum mo to? So katong daghan kaayo. Unya diha pa to ang katong terminal last year tagas kayo mga nag-atang mga iso dugay kay makauliin taon ng mga estudyante. Unya sabot-sabot sa mga driver, unya mag-away ang mga driver ug ang mga pasahero. So ato to nawagan ta to sa mayor mga ison. Yor kanaog di sa imong opisina tanawa ng imong terminal. Wa kita kadungog mga kaisunan og tubag. So sige tagpangita sa mayor ato, Sige tagpangita unya daghan na kay mga reaksyon mga ison. Unsa man ni angay buhaton ani? Unya ni sud mga kaisunan ng One Ormoc Political Party ingon si Engineer Villy Codilla kauban ng mga konsehalis ug ang vice mayor sa One Ormoc niingon na angayan imbestigaran. Angayan imbestigaran kining maong mga kaso, kining maong mga reklamo sa mga motorista. Wala moingon si Engineer Villy Codilla mismo na moingon siya na sayop sa enforcer. Wala siya moingon na. Pero imbestigaran, which is for me, this is proper. Imbestigaran kay basin di ay dunay sayop tinuod. Unya, dunay inhustisya na nahitabo sa dakbayan sa Ormoc. Imbestigaran ang maong mga pagdakop. Kung doon na bagay kalapasan, hindi go. But kung wala, hindi dapat mga kaigsunan. Ihatag na itong hustisya in town sa mga driver. Kaya sila intay nag-antos sa mga sayop na mga desisyon, sa mga kung naamaganin na sayop na mga enforcer. Muna'y panawagan.
Unya sala ba din na? Ha? Natagdon ang maong panawagan mga igsoon. Ang mga driver o ang mga sumasakay. Ang mga sumasakay mga kaigsoon may problema. Unsay problema? Ha? Matod pa di aning pangontrata ko sa mga driver, di ako nun mga koloro mga kaigsoon ng mga tricycle. Daghan ang nanawagan mga igsoon sa dakbayan sa mayor sa dakbayan sa Ormoc. Tagdain taon ning. Ha? Kining problema sa mga sumasakay. Tinuod man eh. Daghan man kay bisig mag-type lang kadiya eh. Daghan kay mga reklamo sa Facebook. Overpricing sa mga driver. Tricycle driver. Oh. Unya kini diay pagtan-aw mga igsoon, matud pa sa mga driver, dili na namo sir, dili na mga legitimate na mga tricycle driver kundi mga kolorom. So ang ngayon na dakpon, ang ngayon na tan-awon. So nanawagan sila sa mayor. Unya ang mga driver pod ng katong mga legitimate na dunay mga prangkisa, niingon sila, "Sir, maayo unta sir, kung matagad na po ni kining amo ang taripa, dili na ni." Haom sa panahon. Dugay na kay ni. Unya, maingon ta na, angay mo to balansihon ang welfare sa mga sumasakay, ang mga riding public o ang mga driver sa multicab o sa kining tricycle. Dapat man nimo balansihon. Balansihon man na. So kinahanglan gina ang gobyerno mo tan-aw, mo balanse. Dili ka pwede na pabor lang ko sa driver. Nya ang ato taong sumasakay alkansi. Di po pwede na ang pabor lang ka sa sumasakay, ang mga driver in tal alkansi. Dapat gina, sabutan, mag-abot. Muna unang na to, hinumdum mo na, kita. Dire sa Best of Radio mga igsoon. Kauban na to ang ato ang Infinity Radio kadasig. Kitay na ning kamot mga igsoon. Naunta manaog ang atong mayor gikan siyang opisina. Unya mo tan-aw sa sitwasyon sa ubos. Kay basig wa na gid siya kahibalog unsay nang hitabo sa dakbayan sa Ormoc. Pero wa gid din taon bisag gamay na lang mga igsoon. Wa gi reaksyon ng atong mayor na. Pag human mga igsoon, di mo to mga kaigsunan ang lain na sa mga reklamo Ormoc City Hospital. Daay mga kaigsunan natong Ormocanon. Tuan na lang sa baybay, tuan na lang sa Tacloban. Tuan dito nagpa-admit nga naman perting mahala sa hospital, private hospital sa dakbayan sa Ormoc. Di mo to mga igsoon usa ka Facebook post in town sa usa ka ginang, mas kining nagsabak. Hinumdum mo na, hinumduman ta mo. Naapan ako diri mga kaigsunan ang mga gi-screenshots man ako tanan. Usa ka ginang nagsabak. Adto siya sa Ormoc District Hospital mga igsoon. Pag-abot ito kay ang kini magong nagsabak, di magunin nimo pwede pwede nimo i-mix ba sa uban ng mga masakiton kay duhago na sila kabuok ang iyang gisabak og siya mismo. Mo man ay concern sa mga doktor mga igsoon. So doon nagoy special na section para gid nila. Para sa mga mabdos kana nagsabak. Unya atong panahon na mga igsoon puno man. Di man nimo pwede isagol nga to sa ubang mga section o ubang lugar sa ospital na doon ay mga makatakod na mga sakit. Di man na pwede. Kay matakdan ang inahan, matakdan man po ang anak. So dito in town, yamingon man taon, saon ta man na puno man. Ingon ang UDH mga igsoon, maglingkod ka, maghuwat ta. Unsa in town mga igsoon, ang nagsabak igsoon di gina makayan ako. Siyempre nagsabak ko siya mga igsoon. So napugo sila adtog private hospital. Unsa man na nahitabo mga igsoon, nagpost siya dito, do na pa bay public hospital sa dakbayan sa Ormoc. Kay ba ko, unsa nahitabo gipang bash in town sa mga supporter sa wa makauyon siya po. Gibash og maayo mga igsoon. Di man nagsabak gibash in town maayo mga igsoon. Grabe kayo. So wa makauyon. Pero ang iyang pangutana, very legitimate. Sakto haom kayo. Do na pa bay private public hospital sa dakbayan sa Ormoc? And the answer is yes na. Yes. Matod pa SCOA report mga igsoon 2017 pa na anay Ormoc City Hospital. Asa na hitabo? Asa na mutang? Naa sa Simangan. Kanang building diya mga kaigsunan. Daghan kay wa kibaw na hospital din na. Gisugda na sa termino ni Engineer Eric Biboy Codilla. Nahuman mga kaigsunan sa termino ni Undo Codilla. Yes, tinuod dugay kayo mga kaigsunan nga naman. Nayulanda ka na. Nayulanda. Pero gi-repair mga kaigsunan. Bipunduhan ka na. Ni Engineer Undo Codilla mga kaigsunan. Siguro mingon ta mga kaigsunan na, sir, nganong wa man ma-operate na niyo. It's because of Yolanda.
Ug balikan patamuan ang mga panahon na dihang panahon na mayor pa si Undo mga igsoon, ODT na ang nagdominar sa City Council. Og kibaw ba mo kung wa mo kibalo i-remind ta mo atong panahon na ultimo mga kaigsoon na pagpa-repair ng Ormoc City Hospital pagkadugaya kay perting daghanang konsehal ng utana mga kaigsoon unsa man ni para unsa na ultimo tong unsa ba tong ngan atong kanang bitong sa front atubangan hasus kadugayng debate ato mong ganang tinuod wa gina tinuod na mga kaigsoon ha ma-operate ni Undo Codilla mga kaigsoon pero giandam na basahan ninyo COA report 2017 na ang Ormoc City Hospital tinuod na mga kaigsoon maghikap na ninyo 166 million ang gasto na so katong pangutanan na sad balikan na sa nato so nahitabo mga kaigsoon di na po yung mga puno Ormocanon nangutan wa na bay public hospital sa Ormoc naa ang problema wala gamita tinuod man na. So daghan na po nang nangutan ng Ormocanon nganong wa man ni gamita mayor nganong wa man ni mo gamita og ninay mga nitubag mga igsoon dili si mayor wa gyapon tingog sa mayor mga igsoon anay nitubag mga supporters ningon na mga supporters dili kay maghimo kuno o mas dako pa pastilan di magitaw na madawat ng rasona kay kano ingon na maghimo og mas dako pa pwede ra man na himuon mga kaigsunan anytime kung naa gyud tinuod. Pero in the meantime na wala pa mo kahimo og mas dako pa, nganong dili man ninyo gamiton ang existing. Para matabangan intawon ang mga Ormocanon na nagkinahanglan og tabang panglawas, kinahanglan i-admit, kinahanglan operahan. Nganong wa man nagamita. Sud sa 10 years na pulo ka tuig nang nakalabay. Anugon ang 166 million nagigasto ana. Oh, pangutana na mga igsoon muna nganong wala na gamita naunta di may panginahanglan sa mga Ormocanon gamito na to ang kining istorya na magtukod man og bag-o na mas dako sige why problema pagtukod bisag na po nakatuig ang nakalabay wa gi bisag gamay natukod hala sige pagtukod. Pero ang imong sentido komon, ang hunahuna nimo, ang imong utok, magsulti, kung ikaw Ormocanon nun, na nagunahuna, bahalag asa ka ni supporter, pag hunahuna, gamit ang utok nimo, okay man ang maghimo og lain. Okay man ang maghimo kag laing hospital. Ha? Pero gamita sa nang existing para makatabang sa mga kabus, para makatabang sa mga pobre. Gamita sa na. Unya kung gusto ka, ha, nahimo nang inyuha kay na makakainyuhang gihunahuna. Paguman i-transfer to nimo mga staff ngadto sa bag-o tapos isira ang karaan or gamiton sa lain na purpose. Utok brain, di ba mo na sa dapat? Ha? Mo na angay na buhaton. Dili kay imo nang di nimo gamiton, diha lang ka. Well, ang imuhang saad na po katuig nang nakalabay. Muna panawagan sa mga Ormocanon, hai man ang mayor mo tubag ani nga naman nawa man ni gamita. Ha? Bisa kung sa pay rason mga kaigsunan. But base sa COA report, it is a hospital. Sa ato pa kung hospital ka na mga kaigsunan, pwede gud gamiton. Pwede gud ablihan. Unya kung daw naman kay agiandam na mas dako, mas nindot katong ikunong world class na mura na kunog hotel. Fine. It's okay. Buhat na sa ninyo. Napo katuig na, wag gani ka buhat. But while ang inyong saad, nagpadayo na saad, ang inyong damgo, nagpadayo na damgo, ang inyong drawing, nagpadayo na drawing, ang site development plan nagisaad karon tuiga, wa gani bisag gamay man ni maho. Para na lang sa mga kabos na mga Ormocanon, ako, mga liyupo ninyo, ablihi in taon ng Ormoc City Hospital. Maluoy mo sa mga Ormocanong kabos. Unya, para lang taon tabon-tabunan ba na kining hospital bitaw, nakikinahanglan para lang ng tabon-tabunan, mingo din, wa na may kabos sa Ormoc. Pastilan mga kaigsunan. Pastilan. Wa na ko nagkabos. Oy, speaking, di ay nag-PM na ko. Speaking of kabos, di nag-PM na ko. Ha?
Ako ni Human ko ni kay di ay gi-PM na ako, gika ni di ko kailani pero doon na siya gi-post mga kaigsunan. Si John Ligaspi. Nag-PM na ko ni speaking of kabus. Okay, okay. Ako Sir John ha. Sir John. John. Dili ni John na lahi ha katong naa sa giakusahan na ghost employee. Lahi ni na John Ligaspi. Sir, ako ning human imuhang gi-post sir ha. Kaya di akay research diri na ako ipabasa sa mga ormokanon. Okay. Diha sa gawa, ha, tanawa. Gikan ni John Ligaspi mga kaigsunan. Diha sa research. Ito naging paning adlaw. 26. 26, 28 naman taron. Pero wa na ko matagaig mahinumdumi kagahapon. So, diha mga kaigsunan, matod pa ni speaking of kabus ha. Sa ako nagikaingon sa tumang kisi-kisi, makisi-kisi, murag bitaw ka ng murag pasaylo ako sa mga nangaon. Pero kada bitang murag basta nagkisi-kisi ba? Ang mga supporters na pertigin dipinsa ng wa paggamit sa Ormoc City Hospital. Maingon na lang gid sila na wa nay kabus sa dakbayan sa Ormoc. Grabe gid. Kay siyempre, maingon ta na ang hospital makatabang ba sa mga kabus? Ang tubag magid na, yes. So, alkansi magid sila. Bisa kung saan tuyok mga igsoon. Ang hospital, ang private, ang public hospital, makatabang sa mga kabos. Makatabang ba sa mga kabos? Ang tubag, yes, magid mga igsoon. Wa, magid lain mga tubag. So, kung saan itabo, kaya nagkisi-kisi ang mga supporters, mingo na lang yung tao ng mga supporter. Wala na kabos dakbayan sa Ormoc. Karon, di amang ko nakitaan mga igsoon. Gisend din ako niya tong 2026, pero wa magid ako maablihin kaya lagi. Daghan mata mga isyong gisgutan. Sir John Ligaspi, wa ko kaila mo sir pero ako lang gamiton kini imuhang gi-post Mato pa dire. Ako i-highlight tanawan ninyo. Doon nga tagbasa. Infinite Radio, kung makita ninyo sa inyong screen. O sa Best Home Radio, Facebook, Best Home Radio sa YouTube, makita niyo sa screen. Sa mga naminaw kada to, traditional radio, akong basahon ha. Nganong daghang gutom sa Ormoc City nga gidumala ni Richard og Lucy Gomez sulod sa dugay ng panahon. So it's a pangutana, question. Nganong daghang gutom sa Ormoc City nga gidumala ni Richard og Lucy Gomez sulod sa dugay ng panahon? And to be exact, sa congressional, that's 15, more or less 15 years. 15 katuig na. Sa Ormoc, I think it's more or less 10 years. Akong basahon padayon ako basahon. I-highlight na ko para magdungan tagbasa. According to the study from World Bank, so ang World Bank ang nag-study, Asian Development Bank, Asian Development, duha ni ka bangko, and UN Habitat, sa United Nations Habitat, in Ormoc City, 52.23% or 24,319 out of 50,344 household, while 36.33% live below the food threshold. Okay. Food threshold mga kison. Threshold meaning doon na tayo basihanan. Okay? So, doon na basihanan na kini arang-arang ni. Nya diri sa ubos mga kaigsunan, wa na gud, kalisod gud. Okay? So, padayon ta. Nganong gamay, okay? Raman ang gigutom sa Palumpon, Leyte, nagidumala ni Mayor Ramon Oñate. Sumala sa poverty data, poverty incidence sa Palumpon, Leyte is only 25.90%, meaning 25.90 ra ka tawo out of 100 ang gigutom. Okay? Ato ikumpara sa lungsod kuno sa 4 distrito. Sa Isabel 24, sa Matagop 32, sa Merida 30, sa Albuera 29. Pero sa Kananga, ang pinakadato na lungsod matod pa nag 34.70%. Okay. Sa Ormoc City, okay akong i-highlight para magdungan tagbasa. Sa Ormoc City, sa 100 katao, 52.23% ang gutom. Sobra sa katunga sa populasyon sa Ormoc ang gutom. Nga unta dato mangkaha ni nga syudad
ato kining hinuktukan mga higala. Muna yang gisulti ha. Wa ko'y gipuno, wa ko'y gikuha. Tungod ba kini sa mismanagement? Sa nagdumala sa rinda sa pagagamhanan nga gihatagan og priority ang paghimo og fencing building, badminton court building, rebulto, mga concert, kadaghan gini. Ug uban pang programa nga dili makaparang-arang sa nagkutoy nga tiyan sa mga ormokanon. Dili ni ako nga mahibulong nganong daghang ormokanon na magkasakit og ulcer o tinuod gina kay gutuman. Ang problema kay wa pagyoy City Hospital. Magpadayon pa ba ang orbokado sa Torres Gomez na pamunuan? Yan ang pangutana ha. Yan ang pangutana. Ikaw ra ang makadesisyon niya na ormokanon karon Mayo 12. Kaya ang kaugmaon sa ormok naa sa imong dughan. Okay, salamat kayo ha. O niya, ako ipakita ninyo ang kining source o ang reference ni Sir John Legaspi. Pwede mo maka-search ani sa internet. Pwede mo maka-search ana iyang gipanulti kung tinuod ba na og dili. Nya koreksyonin lang ko ako kaya ako may nagbasa kung sayop na para ato pong koreksyonan si Sir John. Pero doon na siya gipakita na mga source, iyang source mga kaigsunan sa iyahang gihimo na research. So, balikan, haom ni sa atong mga diskusyon mga igsoon. Haom ni sa atong mga diskusyon mga kaigsunan, diyang naghisgot ta kagahapon unsay kalahian kay kining atoa voters education campaign magining atoa. Unsay kalahian between the ODT, Ormoc Development Team, na mo'y nagdala karon sa tibuok Ormoc mga igsoon. Og sa One Ormoc Political Party, mga kaigsunan, pinanguluhan ni Engineer Willie Codilla. Okay? Kauban si Congressman Cheng Veloso, pagka-Vice Mayor si Roylan Villasencio. Unsay kalahian? Ato nang gidiscuss. Haom kay ni. Kay ang 10 priorities, di ba? Nakikita mo itong 10 priorities, mga kaigsunan, sa Ormoc Development Team, og sa first 10, kaya dili man ni 10 lang, ang sa One Ormoc Political Party, daghan man kini, mga 20 plus man ni. Pero ang first 10, atong gitapad, akong gipakita niyo kagahapon. Kunya, nangutana ko ninyo, asa man ang makatabang sa inyong kalisod karon. O daghan nitubag mga igsoon, di magin malalis. Ang One Ormoc Political Party, mo gin nakahatag mga igsoon. Base sa gitandi lang nato, gitandi nato. Na mga dokumento mga igsoon. Ako itong ipakita ninyo kagapon. Ako itong ipakita balik ninyo. Ang priority or mga priorities na programa sa ODT o sa One Ormoc Political Party, itandi na to mga igsoon. Yan ang utana natang asa may makatabang sa inyong kalisod karon. Og nakita gid mga igsoon, One Ormoc Political Party mo gitubag. Nga naman, pagpaubos sa bayranan sa Orwasa. Pagpataas sa serbisyo sa Orwasa. Pagpaubos, kining tabangan sa Kongreso, pagpaubos sa bayranon sa kuryente. Pagpaubos sa mga buhis, mga kaigsunan, labi na yung taon sa mga gagmay negosyante, na mo'y niresulta sa grabing pagmahal sa dakbayan sa Ormoc, kapirtin tag-asa sa mga buhis. Kapirtin tag-asa sa mga buhis, may hasta mga gagmay negosyante gibuhisan. Muna mga kaigsunan, mahal ang mga palalitong sa Ormoc. Asa man na? Kana palang tulo. Wapay labot sa Ormoc City Hospital, mga kaigsunan, na matod pa ni Engineer Willie Codilla o sa One Ormoc Political Team, i-follow, i-pattern nga to sa Sultan Kudarat, i-pattern nga to sa South Cotabato, yun sa nila na naka-zero billing or at least bisag zero billing sa mga indigents. Diya lang sa magsugod sa mga indigents, diya lang sa magsugod sa mga kabus na itong Ormocanon, diya lang sa magsugod sa mga senior citizen o PWDs. Pero mato pa, expand maginaoy. Hangtod malukop ang tibok Ormoc mga igsoon anang zero billing. Asa may makatabang ana? Ikumparar sa duha. Migon magid mga kaigsunan. One Ormoc Political Party ra gyud. Makita man ninyo. Unya karon, diha yung pagtuon mga kaigsunan, diha research mga igsoon na ni Sir John Legaspi mga kaigsunan ingon. 52.23% ang giguto mga kaigsunan sa mga lumulupyo sa dakbayan sa Ormoc mga igsoon. Taasa na. Pero taasa ka na mga kaigsunan. Sa ato pa sa every 100, subras ka tunga.
ang giguto mga igsoon. Unya karon moingon ra bang uban na di na ta kinahanglan Ormoc City Hospital kay wa nay kabo sa Ormoc. Ha? Tinuod ba na? Kamo ko patubagon. Tinuod ba na? Nawa nay kabo sa Ormoc mo na di na ta kinahanglan og kining Ormoc City Hospital. Diretso na lang mo sa private hospital. Total wa na may kabo sa Ormoc. Kamo ko buhok mo na ng mga kekso na. Ha? Kay di magyud. Data for data ako di magi ko mo pakita ninyo og bisag kinsa pa na mo send nako. Di magi ko mo pakita ninyo kung walay dokumento. Kay maay magunang na dokumento kay pwede man nato ikumparar, pwede man nato ayagon, pwede man nato i-evaluate, pwede man nato tanawon. So di may dokumento. Gipakita mga igsoon kining gisend rin nako ni Mr. John Ligaspi. Gisend sa ako na link. Nining post ni Mr. John Ligaspi. May ko gipakita. So pwede ra ko koreksyonan. In fact, pwede koreksyonan si Mr. John na sayop ni. Ayan, gihimo. Oreha ka observation mga keksurat. Pwede ra kayo. Kaya di may mga dokumento. Sa atong programa, maningkamot makita na dunay dokumento mga keksurat. So muna ang pangutan ng mga keksuran. Tinuod ba na wanay kabo sa dakbayan sa Ormoc mo nang dili na ta kinahanglan o dili na mo kinahanglan ang Ormoc City Hospital? Mao ba na mga keksuran? Dili na kinahanglan ablihan pa ang Ormoc City Hospital na dugay nang nahuman diha sa Simangan. Napo katuig na ang nakalabay. Sa ato pa, katong mga nasakit na dito sa baybay, katong mga nasakit sa niaging tuig, katong nasakit na tuwa sa kining Tacloban sa niaging tuig, unta to. Makatabang na unta ang Ormoc City Hospital, matabangan na to sila, di na sila kinahanglan mo atong baybay, di na sila kinahanglan mo atong kining Tacloban, kung giablihan o gi-operate o gipa-function, gigamit kanang Ormoc City Hospital diya sa Simangan. Dili na unta sila magantos pa. Dili unta sila magantos siya na nasakit. Dili po unta magantos ang pamilya sa nasakit. Kay pwede problema ha mga kaigsunan, nasakit pa gani, nagantos yung taon, kay layo kayo. Ang pamilya po din taon, gukod, gahato dito, nasakit na lang po mga kaigsunan. Nga naman, perting taon layo ang mga kaigsunan. Kung saan man nila dito, dubli-dubli ang gasto. Makasave, tinood sila. Makasave, tinood sila mga kaigsunan. Pero ang ilang pang gasto pag-stay dito, ato na lang sa ospital, ang ilang pagkaon-kaon pa. Ang nasakit yung taon, ni sobra kasakit. Nagunahuna sa mayahang mga kaparentihan. Layo man yung taong ko, di ako sa Tacloban. Di rin maguna ang taong ko sa Tacloban yung taon. Kung saan, asa mo sa kuda doon sa, dili man taon. Di man yung taong gusto yung taon na mahitabo po sa masakiton. So, ang pamilya naningkamot din taon mga keso na makaabot og Tacloban. Tinuod man na. Pupitang, diha sa to ang short video, doon ay mga ni-react diha na di na kinahanglan. O public hospital. Kinaan ko na yung mga private hospital. O lagi. Nalagi private. Kung kamo maka-afford, wa man ay problema. Ang problema, matod pa sa research ni John Ligaspi mga kaigsunan, sa gigutom lang gani, meaning sa kulang sa pagkaon, 52% na magani sa total population sa Ormoc. Pagkaon lang na. Unsa na ka kung mag-hospital pa? Muna tinuod magining istorya bisag taon, mahog na kinibang ipaagi na lang katawa-katawa. Adto na lang ginin taon sa manghihilot. Tinuod man ang istorya ha. Kamo diha sa taga Ormoc, di ba? Maka testigos mo na. Mga tuwing taon ta sa mga manghihilot. Adto na lang in taon ta sa mga faith healers. Adto na lang in taon na to dadon ng ato mga masakiton. Kaya pwede malisura ka nag-ingon mga kiksunan na sa Ormoc City Government na adto ta sa private hospital mga kiksunan. Unya, may rabag sa gubangon sa City Government ang tibuok. Bayra na, dili ra ba? Unya, ikumpara na to sa one Ormoc political party. Gisaad maging Engineer Willie Codilla, ablihan ang Ormoc City Hospital. Zero billing mga kaigsuoran. Why bayra na? Sabay na sa mga indigents, sa mga kabus na itong mga kaigsuonan. Kuha ka lang kung certificate of indigency dito sa barangay para sigurado indigent ka. O maka-avail na ka sa kining City Hospital. Maka-avail na ka sa City Health Services. Libre. Kanang saad pagkaninduta na mga igsoon, sultian ta mo.
pertininduta ng saara. Ug ako 101% ko sigurado mga kaigsunan pag one or more political party matagamtaman gina ninyong serbisyo. Yes. Mingon ako ba? Sir. Bankrupt sir. Ay bankrupt. Kasi bankrupt. Bankrupt ang or mo kada kay zero billing. Ha? What if kuno doon na kuno hospital mga kaigsunan mugasto ang city government og 300,000, 400,000. Ko gamay ra man na sa income sa Ormoc City. Kagamay ra na. Ha? Muna gina ang problema kung magsigit ang panghambog na dato ang syudad mga kaigsunan. Unya ang mga lumulupyo masakit to ang lakaw mangabot og baybay tapos mangabot pagtakloban sige panaway mga kaigsunan sa ubang mga distrito sige panaway mga igsuon ngadto sa Tacloban ug uban pa diha mga kaigsunan. Unya kun ni masakit na mga Ormocanon tuwa pa dulong dito. Di ba nasagpa? Ha, mga kaigsunan? Di ba na man pabaga lagi naong? Pabaga lagi mga kaigsunan. Sige lang kita pabaga ani. Ha? Muna diha mga kaigsunan. So diha tong pag butogid sa Ormoc City Hospital, daghan nangita sa mayor. Wa na gid pakita ang mayor sa Ormoc. Wagin mo tubag niya na mga kaigsunan. Hay naman tong inyong giingon na site development plan. Hay naman na dapita, hay naman ang site development plan. Ha? Nya kanang saad sa Ormoc City Hospital pagkadugayan. Naganita ko ng saara sa Ormoc District Hospital. Ormoc District Hospital, ODT di ay Ormoc District Hospital naman. Unsa ni nang ODT? Ormoc Development Team. Pagkadugayan na ng saara mga kaigsunan. Ha? 2022 gisaad na mga igsoon. New Ormoc City Hospital. Karon 2025 na ta, wa gyapon ang New Ormoc City Hospital. Ultimo plano, wa gid taon. Daghan ang utana, hain ang mayor sa Ormoc. Pag-abot mga igsoon. Dagay ang mga panahon. Sige pungutana, wa gyud tubag. Niboto na po mga kaigsunan ang problema sa Orwasa. Ang problema sa Orwasa mga igsoon nga naman pertin daghan na nagantos. Nya karon sus perting inita mga kaigsunan. Agokoy wa nagitay wa nagi agasay tubig. Ni buto ang problema sa Orwasa mga igsoon. Ha? Buto gyud. Ha? Kung moagas magani, murag Milo. Ang uban mingon herbal tea. Ha? Daghang suko nakuha ta mga igsoon, sige tagisgod sa Orwasa. Ha? Nangayo ta og explanation sa tong mayor. Hain na ang dugang kwarta sa Orwasa. Kaya ang Orwasa dugay rang nag-increase sa sweldo. Sweldo naman sa koleksyon. By more than 60. Kuha ko masayab 60 to 70% ang increase mga igsoon. Usay mo taas pa depende sa mong consumption. Daghan ang nangutana, hain na ang kwarta sa Orwasa. Ngano na ang serbisyo more maghapon? Ha? Buto na po mga igsoon, buto na sad. Ha? Issue na po sa Orwasa mga kaigsunan. Ha? Muto na pugos na padap. Basi mingon sa muna, fake news na. Okay, share ninyo para makita ninyo. Kana. Di magina fake news mga kaigsunan. Atong balik-balikon. Napay tingog Tanawa. Dire sa left side kung magatubang ka. Murag herbal tea. Dire sa pika side mga igsoon, tanawa. Ako iposa Tanawa mga igsoon. Tanawa. Muna ang agas, muna ang serbisyo karon. Sa Orwasa tanawa. Tinuod man na. Ni edited mga kaigsunan, i-search lang gud ninyo diha. Ibutang ninyo sa Facebook niya pag butang na mo Orwasa. Tapos scroll down pagkadaghana. Buto na yun. Kini. Reklamo na po about Orwasa. Daghan nga sir. Tamagi mi sir kay Orwasa. Sir, unsa ka naman ni? Wala may agas-agas. Intaon na pertir bang mahala? Sir. Unsa man ni? Muagas tinuod pero di na magidintaon na bisag ikilis pa nato. Kada may ilimpyo bitaw sa bugas. Ikilis may tawag na, di ba? Di madaog kilis-kilis sir. Di ba? Kinamdam mo ni? Unya do na patay gipakita intaon diri na. Kato intaong si atong igsuon ni taon na
nagkaus siya tubig, 40 pesos iyang magasto one trip para sa mga tubig na iyang kauson. Unya mato pa niya, at least makaduha ko no. Sa ato pa 80 pesos, posible pang matulo. Unya ko imo nang sumadahon sa mga adlaw mga igsoon, moabot og 2,000 kapin. Iyang gigasto para sa iyang pagpalit og tubig. Nahago pa siya. Nigasto pa siya. Diya pag nakapait. Mubayad pag siya sa urwasa kaya di siya gusto maputlan, makuha ang kwintador. Bisa ko'y agas-agas. Di ba? Tinawad mo na. Di man ni bakak, di man ni pangdaot. Tinawad mo na. Loy kayo. Nagsagob pa siya tubig, bayad pa siya. Pag human, usik sa oras. Unta to, ang oras para sa more productive na mga trabaho unon para in taon maka-sustainer sa pamilya. Nausik pa kasi may nikaos. Huwat man tao siya, gadama siya itong kuan. Kaning galon. Pitinda ka ng galon. Husro ka din taon mo gigamit. Pwede hinaya. Usik ang oras. Pag human, usik ang oras, usik ang kahago, bugat kayong pagkarga. Tapos, ang pinakasakit, mubayad kapag yun sa urwasa, bisan tod kung ay agas-agas, kay mahadlo ka, nakuhaan o kwintador, kay nagdahom nagiintahon ka, basin di ugma, na ihagas. So daghan ang gipangita, daghan ang ngita sa mayor mga igsoon, unsa man ni ikasulti sa mayor ani? Unsa man haim ang kwarta sa urwasa? Di ba? Kinamdum mo? Daghan ang nangita sa mayor. Haim man ang mayor. Asa man ang mayor sa Ormoc? Haim man siya. Unsa may katubag ani? Haim man ang kwarta. Tinuod ba na ang kwarta sa urwasa gigamit sa mga salain na mga proyekto sa dakbayan? Lakip na ang fencing building, lakip na ang badminton building, lakip na mga kaigsuunan ang mga concert. Tinuod ba na tuwa gamita ang kwarta sa urwasa? Muna'y pangutanas katawhan. Muna'y pangutanas katawhan. Unya gitubag bago na sa mayor sa dakbayan sa Ormoc, wa gid in taon. Ultimo, asa ilang media ko ng mga kaison, wa gid maghimo-himog interview para pagtubag sa mga isyu. Wa gid in taon mga kaison, haiman ang dugang kwarta sa Ormoc. Diyang inyong gipasakaan ang presyo sa bayaran sa tubig, haiman ang dugang kwarta na inyong natigom. Naa pa ba ng kwarta ha? Hain na dapita. Asa na gigamit? Muna ang mga pangutana. Pero wa gini tubag. Mo to mga media mga igsoon kay mo lagi sa taman na hai sila. Padong pata diha. So, nibuto ang urwasa. Wa gid nagpakita, wa nagpatinaw mga igsoon. Wa nagpa-interview. Wa bisag gamay reaksyon ng atong mayor sa dakbayan sa Ormoc. Okay lang siguro to. Mingon ta sige lang. Sus, buto. Nibuto mga igsoon. Pagpusil ni Kerwin Espinosa. Pagpusin ni Kerwin mga igsoon, sa Albuera man hitabo, sige lang. Albuera man to, why labot ang mayor sa Ormoc mga igsoon. Nibuto na po. Laing balita, unsa man. Ang person of interest, mga pulis sa Ormoc. Atoy, dito na nagsugod ng laay mga kaigsoon. Ay, pulis sa Ormoc mga igsoon ang involved. Sige lang. Ingon na uban, sige lang. Ayaw pangutana sa mayor sa Ormoc. Nga naman, ang mayor sa Ormoc, dili man directly responsible na. Kinsa man, ang city director sa PNP sa Ormoc mo na directly responsible. Adto ka mangutana. Eko sige lang, tinuod mo sa. Wa magdugay mga igsoon. Wa magdugay. Nibuto na po ang lang balita. Ang hipi sa Ormoc appeal sa 7 na person of interest. Pagbuto sa balita, girilibuhan na ang hipi sa Ormoc. Wa na hipi ang Ormoc. Wa na hipi ang Ormoc na directly padagan sa Ormoc City Police. Wala na. Girilibuhan man. Ano man. Appeal man ang city director. Grabing pagbuto sa maong balita mga kaisunan. Nahimong nasyonal. Sumunang dugang na pangutana. Hain naman ang mayor mga kaisunan. Og sama sa naandan, wa ginakita. Wa ginadunggan. Sama sa naandan sa isyu sa ospital, sama sa naandan sa isyu sa urwasa, sama sa naandan sa isyu sa mga tricycle driver o mga kining sa enforcer,
sa mas nada sa reklamo sa kamahal sa mga buhis, sa mas nada sa reklamo sa kamahal sa mga palaliton, wa gitay reaksyon mga kigsunan gikan sa mayor sila kwento mo. Kung naa man ganing isend nako kaya itong ipakita. Correct me if I'm wrong. Di ginamamalimtan na to. Correct me if I'm wrong. Paguman, nibuto mga kigsunan. Nibuto mga kigsunan ay appeal ang city director. Pero dili lang diara kutob. Niboto pagit mga kaigsunan na dunay ghost employee ang City Hall. Niboto mga kaigsunan na gasto or gigamit ang panudlanan sa City Hall mga kaigsunan sa Ormoc City. Para sa mga ghost employee na naako no nagtrabaho sa media. Di ba? Naako no nagtrabaho sa media. Muna ang akong katapusang ipakita ninyo. Ako na ipakita ninyo mga kaigsunan para lagi. Gingnan man ko kagahapon mga kaigsunan. Ayaw ko nagtuoan ang Kerwin Espinosa. Ngayon ko dili ni about Kerwin. Pero sige lang. Ako ipakita ninyo. Kadiyot sila, ayaw ko, sige. Di natutuhuan si Kerwin Espinosa. Sige, yun ko di mo na, dili natutuyuan. Ubanan tika. Anang pag-ingon ni mo, di natutuyuan, tuhuan. Depende na nimo pero sige para mahappy ka di natutuhuan. Pero di amay dokumento. Di amay dokumento nagipakita si Kerwin. Di amay dokumento. Kining dokumento nagipakita di Kerwin Espinosa mga kaigsunan. Pwede man ni ma-validate. Pwede man ni ma-check kung tinuod ba ang pasangil. Pwede man ni matanaw. Di amay dokumento nagipakita. Sumingon ko, hala sige. Para muhunong ka, di natutuhuan si Kerwin Espinosa. Pero kining dokumento na iyang ipakita. Tuhuan na to, dili. Lisod man kay mingon na ta, di na ta motuhuan ang dokumento. Kay dokumento man na. Lisod man kay di ta motuo, kay na may mabasa man na. Lisod man kay mo diretso ta kingon dili na ta motuo, na naa may mga pirma diha. Di ba? Nakuha ninyo? Lisod man kay mingon ta. Di natutuhuan si Kerwin Espinosa. Sige. Dali kita mingon. Sige, di ta motuo. Pero kining dokumento nagipakita ni Kerwin Espinosa, lahi ning istorya Kay di may mga pangalan dire. Doon na po'y approving authority dire. Doon na ingan sa executive director, executive assistant dire. Basahan na ko City accountant dire. Kita mo? Executive assistant dire ay. Na ipirmas mayor dire ay. Na di mga signatory kani mga nag-check. Na kanang mga naskilid-kilid ba kanang naskilid-kilid So kining dokumento ma-verify man ni. Ma-verify man ni tanan. Di mga pangalan sa mga alleged ghost employee. Ma-verify man ni tanan. Kining dokumento Pwede man ni i-deny, pwede po ni i-explain, pwede po ni ang kunon. Naramang kita. Pero until now, wa gyud ni challenge ani mong dokumento Muna akong kahibungan og nahibong po da mga Ormocanon ani umuna nang utana hain na ang mayor na mo explain unta ani. Pero wa kita kadungog mangsong. Nay may pirmas mayor Naama na sa dokumento. Dako kay ning aligasyon ang ghost employee mga igsoon. Kay kung naa kay ghost employee aning usa ka departamento, dako gyud tsansa. Doon na kay lain mga ghost employees sa uban na mga departamento. Kaluoy in taon. Sa mga Ormocanon wa makasulod sa City Hall. Or ang mga GO kay kini mga casual man ito. Nawa na casual ay nakabutan na ra, casual ay nya. Ghost employee ka tapos casual. Tas naluya sa mga GO job order na. Another issue na po ni. Daghan ang utana haay man ang mayor mga issue namutubag ani. Sa ako nang gikaingon, may dokumento man na. Di na ta magisgot kung kinsa gasulti ka di lagi patuhuan si Kerwin Espinosa. Sige dili lang. Pero ang dokumento naama na. Babasa man na. Can anyone explain
Unsay nahitabo niya na mga kaigsunan? Tinuod ba na mo mga ghost employee? Oh. Until now, wa gitay nadungog sa itong mayor mga igsoon. Sa kadaghan niya itong mga isyu na ato ang gipangisgutan mga kaigsunan, perti na naghana, wa gitay nadunggan. Kunya, makakita lang ta na ang sa mayor mga igsoon sa Dakbayan Sorbok, tuwa sa lain na mga munisipyo. Gaon sa gudin taon ka dito? Ha? Ganong tuwa gudin taon ka, na di yaman na tayo imong kaguling syudad na dapat nimong atubangon? Na dapat nimong atubangon ang mga pangutana? Dapat nimong atubangon ang mga kabalaka. Gawa na tayo chief of police sa Ormoc. Ang kabalaka mga kaigsunan sa atong peace and order. Ha? Ang pangutana mahitungod sa ghost employee. Di ba? Pero tuwa ka. Tuwa ka makitaan sa laing, tuwa ka makitaan sa Isabel. Tuwa ka makitaan sa gilabyan na sa nimo, padung ka sa Albuera. Disod kay nasabton mga kaigsunan. Ha? Mumita na kayo na, sir. Kung mag-ilis ka tag liderato, di ko kapugong ninyo, anak. Kamura gina. Ha? Pero sa lang ako ikaingon ninyo, timbang-timbang, ha? Ayaw, diretsong to. Timbang-timbang sa makadaghan. Asa man ang makahatag og alibyo sa imong kalisod karon? Ang ODT ba? Ha? Namo hinungdan mga kiso na pagsaka sa precious tubig? Ha? Wala makaabli ang Ormoc City Hospital? Ha? Mga buhis gipatasan? Mga penalties gipatasan? Or ang One Ormoc Political Party ba? Ha? Pinanguluhan ni Engineer Villy Codilla mga igsoon. Niingon ko siya, di ko mo give up yun. Di gig ko, fake news gina. Di gina tinuod na mo withdraw ko. Ha? Karon pa ba? Dadi ang mga Ormocano nagpuluyon ko. Kaya nakita sa One Ormoc Political Party mga igsoon, naa diha. Matod pa mga kaigsunan, ang pinakanindot, the best deal na naa karon sa Dakbayan sa Ormoc para sa ato mga kaigsunan. Na makatabang yun sa kalisod. Ha? Nagiatubang karon. Ako, dili man ako. Ha? Gikan mo na sa ato mga viewers na share diri ka na ito mga igsoon. Muna may ko ninyo, timbang-timbang. Una-una sa makadaghan. De reaksyon si Konsehal Jeffrey Del Socorro. O sa silbi sa kadakon sa kwarta na imong madawat sa eleksyon kung baylo kini sa pagkahigot sa imong kagawasan sa kalisod, pagdaog-daog o pag-abuso. Angay nato kining hinuktukan o tigaman aron kita gawas nun o makaginhawa sa tumang kalisod sa atong dakbayan. Salamat kayo, Konsehal Doc Jeffrey Del Socorro, mga igsoon. Mato pa ni Sir Butch, napailaing term ang site development plan. Delusional plan. Delusional plan, mga igsoon. Kanang kutob lagi si mong una-una. Dihara kita kutob bitaw. Kanang murag nagtuyok sa mong una-una, murag kag nalipong. Murag kag nalipong, mga igsoon. Kaya tinuod biya gina. Kanang site development plan, gipanghambog biya na. Gipanghambog biya last year. Gipanghambog biya na mga igsoon. Last year, mga igsoon, na anak ko sila site development plan. Asam na dapita? Hay man na site gibutang. Wa gidin tayo na kay balo. Asa na dapita pangitaon mga kaigsunan? Kana mong site development plan. Drawing ra gid ang ako nakitaan mga kaigsunan. Wa gi ko nahibaw-an mga kaigsunan. Na site development plan ambot asa na dapita makitaan. Managingon lagi. Nangita ang katawhan mga igsoon. Hain na ang mayor sa Dakbayan sa Ormoc. Mabitaw sa mga fake news na nikatap na si Engineer Villy Codilla kuno muhunong mo-withdraw kuno sa pagkamayor mga kaigsoon. Murag dakong katawanan mga igsoon. Kay sinining sitwasyon na niining mga panghitabo karon murag kinsa may makaingon ta na katuhuan na mo-withdraw. Si Engineer Villy Codilla ba na makita ang mga kaigsunan? Or ang pangitaunon ba?
Ambot hain na ron dapit na gibutangin taon. Ako nang ihatag ninyo mga igsoon. Kay klaro magigingon si Engineer Vili Codilla. Di gina mahitabo na mo-withdraw ko. Ah. Okay. So dito mga kiksonan. Atong gamay lang tag oras. Mo kamingaw sa payag. Medyo mingaw gid sa taon sir. Tingalig unfinished business na sir, na huge. Yes, posible. Sir Butch, sorry, na-late ko. May problema sir. Sir Red, di ta mo surrender kay sa mga daghan na kayong nibali. Karon maihap na lang na sila. Mo lagi na mo nangingon. Karon pa ba mo nangingon ni Engineer Vili Codilla? Karon pa ba? Sir Alan, Mayong Udto, Sir Danilo, Ma'am Junine, VJ Ben. Okay. Og sa tanan nato nagtan-aw ka nato mga igsoon. Salamat kayo. Okay. Doon mga nag-PM ka na to mga igsoon atong tagaan na to gamay ha. Tagaan na to gamay nga pagtagad mga kigsunan. Sir, dili ba ang kagutom nagpasabot na grabing korupsyon sa usa ka lugar? Uyon mo na mga igsoon? Sa topic sa katong gipakita atong kagutom, di nag-PM na to, uyon ba kunuta na ang grabing kagutom sa usa ka lugar nagpasabot sa grabing korupsyon? Doon ako nabasahan na I think sa World Bank po to na review, di ba? Sa World Bank nagsultian na dili lang sa Pilipinas kundi sa tibok kalibutan, di ba? Na ma-equate nimo ang kapobrehon sa lugar o korupsyon sa mga namunuan. I think it's World Bank. Correct me if I'm wrong, sir. Di kita mawa tong correct me if I'm wrong. Kanina nag-PM nako, correctionin nako kung nasayap ko. But sa akong mubong pangunahon na, ang World Bank ni sulti pud ana na ang kapobrehon sa usa ka lugar equate na siya sa tumang korupsyon po diyan ang lugar. Kunya, by the way, ang korupsyon biya, di biya na mingo na madali ra na makit-an mga kaigsunan. Maayo ra bagi kain na itago ang korupsyon. Labi nagmaayo ka magpaloy-looy? Agoy! Wala na. Dugo ng kasing-kasing mga kaigsunan. Warala, torang kamot, hiram-hiram nito sa kilid. Diyan lang gisend rin na to. Mahitugon ni sa tricycle driver. Okay, ako tagaan na sa nato ning pagtagad kay gamay lang natag oras. Ako nang i-send ninyo ha. Okay, kaning ghost employee ato nang ipadayon. Ay mo kabala ka. Ipadayon ta ni ugma pohon. Pero ari sa mga gipang send rin nato para di po taon gihagoan ra ba po taon ni. Di ay gisend nako mahitungod sa anonymous kaming mga tricycle driver sa Ormoc mumata og sayo para manginabuhi. Para naay ipakaon sa among pamilya pero kuwangon ra amo kita kay sigihan migdakop sa mga enforcer. Himuan jud mi og sayop para matikitan. Perti bayan dakua sa multa. Kay lako na mi pero walay mahimo kay mga tricycle kay sa tricycle raman jud among panginabuhi. Okay. Nawa ko nang ihatag ninyo. In taon, kini taong anonymous, gibas ni sa mga kadaghan sa mga wa makauyon siyang post. Pero ako nang ipakita ninyo mga kaigsunan. Kay dili ra ni usad duha tulo ka mga sentimento sa mga driver na susama ani daghan kay ni. Mo bitan ningon si Engineer Vili Codilla. Siya ang paglingkod mga igsoon sa pagkamayor, ingon siya tutukan ang driver og ang mga sumasakay. Balansiho nato. Driver og ang sumasakay. Doon na sila lain na mga panginahanglan. Ang sumasakay, nagkalisod, pobre rasad na pareho nato. Kinahanglan na magdaginot mo man ang sumasakay. Mo bitang sakay sa tricycle, wa siya mo sakay, wa siya magpalit og sakinan, wa siya kapalit. Sakay sa tricycle kay pareho na to, pobre. Doon na siya panginahanglan.
Ingon po ang mayor, Violi ko diyan, ingon po siya, ang mga driver, doon na po panginahanglan. Kaya daghan sa itong mga driver, pareho na po na ito kabus. Doon ay panginahanglan na doon ay madala na pagkaon sa ilang pamilya, inikuli niya. So dapat na ito balansihon ang duha. Tun-a na balansihon kining duha mga igsoon. Usa na niya na ang hukman o nadungga na to na fuel subsidy. So karon, timbang-timbangon na to sa makadaghan mga igsoon. Dili ta mohukom dayon. Ang uban mingon din, kaya mga sadaan masan mga drivero, mga sadaan. Pero daghan magug kaini. Mo bitaw na mingon, ang one or more political party na dapat imbestigahan kining maong mga reklamo. Kining maong mga gipakatap or nakit-an ginato no nag-viral na mga video about sa pagdakop sa mga enforcer sa dakbayan sa Ormoc. Angay gini imbestigaran. Ingon ang one or more political party, angay gid imbestigaran kining gitawag na kuta-kuta system. Naabagid ni sa dakbayan sa Ormoc sa mga enforcer. Mo in taon na mga enforcer mga igsoon magkarakaragid og panakop. Kadi ako ning kuta. Para asa man na? Para pag-increase sa sales? Para pag-increase sa kwarta sa dakbayan sa Ormoc? Grabe naman ang pinug-an na yun. Para pag number one kita na richest city. Mao ba na ang rason? Mo nang angay imbestigaran. Angay tan-aon. Kining mao mga yango-ngo sa katawhan, yango-ngo in town sa mga tricycle drivers, multi-cab drivers. Pertin daghana mga igsoon. Okay, so ako 'tong ipakita ninyo. Ako ipakita niyo kana. Kamo diha naani sa Albuera Bulletin number 2 gi-post nila niya, gi-share din ako. Ako sang gipakita ninyo mga igsoon. Okay? Salamat kayo. Sa mga nag-share din nato, salamat kayo kay naningkamot gimo nangita mo mga pamaagi aron makakontribute sa atong programa mga kaigsoon. Mo nang i-share ninyo mga igsoon, i-share ninyo sa uban, ipakita ninyo sa uban kini na mga punto between Ormoc Development Team o One Ormoc Political Party. Asa sa duha sa dakbayan sa Ormoc ang makahatag og tinud-anay na alibyo sa imong kalisod karon. Kana mo'y pangutana, kana mo'y himua kana nag-guide mga kaigsunan aron sa imong pagdesisyon karong Mayo 12. Unya ayaw tan-awa imong kaugalingon, ay tan-awa imong pamilya, tan-awa imong mga anak. Tungod kay kada peso na ma-save, kada peso, kada centavos mga igsoon na ma-save sa pamilya tungod kay ang mga bayranan na kunhuran, dako kay nang ikatabang sa pamilya, labi na sa pagsulbad sa kagutom mga igsoon. Muna'y tinud-anay na muhatod sa gitawag na zero hunger. Muna'y tinud-anay kay ang tinud-anay na mo address na muhatod nang gitawag na zero hunger mga kaigsunan. Wa na kunoy gutumon sa dakbayan sa Ormoc bisan pa dunay pagtuon na 50% mga kaigsunan o sobra sa 50% sa mga tao na lumulupuyo sa dakbayan sa Ormoc gigutom. Pero naay solusyon. Unfortunately, base sa itong pagtandi-tandi mga igsoon, wala sa Ormoc Development Team, naa sa One Ormoc Political Party. Naa ang solusyon mga kaigsoon. Na pwede mo na amoy inyong kaugalingon na desisyon. Doon na mo yung kaugalingon. Masin mo, sukuhay mo sa ako. Why problema na? I-react lang yapon. React lang. Comment lang yapon. I-PM lang yapon ko. I-text lang yapon ko. Why problema na? Importante mga kaigsunan na magkapadangat mo sa inyong mga sentimento ko opinion. Pero hangyo lang ako. Timbang-timbangan lang yun sa makadaghan mga igsuon. Kay kausaragid ta. Muhimo sa pagbutar. Kausaragid mga kaigsunan. Muhimo sa desisyon. Doon na nang utana. Sir, kahadlukan ba nato na masayop ta niyang desisyon na? Tingog ko, yes na ang magina. Kada desisyon na to sa kinabuhi mga igsoon, doon na ginay duha na posibleng samputanan. Makaayo or dili makaayo. Makatabang o dili makatabang. Duha ra gina. Kada desisyon na to sa atong kinabuhi. Pero kung maghisgot ang eleksyon sa Pilipinas every 3 years, sa ata pa 2028 eleksyon na po. Pagkaduol ra ni anak mga kaigsunan. Duol ra gid in taon kayo na. Muna mingon ta mga igsoon na
Gibutang gina sa atong batakang balaod, gibutang na sa ato ang balaod mga igsoon aron protektado kita ng mga voters. Aron protektado kita. Na kung ang atong ma-elect na mga opisyalis dili makahatag sa tabang na atong gikinahanglan mga igsoon after 3 years, ilisa na to sila tanan. Inana ang atong balaod. Naa ka na sa atong balaod. Nabutang, nahipati ka na sa atong balaod. So di ta angay mahadlok. Because kung ang atong desisyon mga kaigsoon mo resulta usab sa kaayo, mo resulta usab sa alibyo, mo resulta usab sa tabang na atong gikinahanglan karon mga kaigsoon, then sakto why dili mausik ang atong desisyon. Dakog ikatabang sa imong pamilya. Muna mga kaigsunan, timbang-timbanga sa makadaghan. Unya sobra na jud kog maayo. Kay 1 hour and 30 minutes na jud ko. Manamilit na gyud ko mga kaigsunan kay ngato dapay mo sulod na programa sa Infinite Radio. Magpasalamat na lang ko mga igsuon sa mga nagtan-aw kanato. Kamo. Salamat kayo kamo na nagtan-aw kanato. Magpasalamat sa ko. Kisa man ang mga nananaw nabasa na mato nako tanan. Ang mga classmate na ato ang nananaw na to. Pasalamatan na ako. Salamatan po na ako mga igsoon. Si former Congressman Justice Cheng Veloso. Nagtanaw po na to. Salamat kayo kong. Kisa pa. Nagtanaw po na to. Engineer Viuli Codilla. Pagkamayor sa Ormoc mga igsoon. Salamat kayo. Engineer Viuli. Roylan Villasencio. Pagkabisi mayor. Nagtanaw po mga igsoon. Unya, kauban ni Congressman naman. Kauban ni Konsihal Jeffrey Del Socorro, ang One Ormoc Political Party ng mga konsehalis, nagtanaw po na to mga kaigsoon. Salamat kayo. Unya, hangtod karon, wa magitay na dungog na dunay wa ko na dawat na mga link na dunay nagtan-aw na to na gikan sa ODT. So munang wa sa tay ma-mention sa ODT kay wa man tay makita. Unlike sa Ormoc Political Party na naa magid sila mga kaigsunan. Di ba? Nakita nagtan-aw magid sila kanato. Salamat kayo. Sir Ryan Cordero, salamat kayo, sir. Kisa pa lang, mga igsoon. Okay? Ang mga naminaw na to sa traditional radio, Infinite Radio Villaba, salamat kayo. Ugma po na, alas 12 hanto sa launa gyaputa. Okay? So, kinin na lang, inyong ubos na lagad. Brother, Yudes, Yogo Manamilit, daghang salamat and glory be to God. Dalaygo ng Diyos, labaw sa tanan. Bye-bye, God bless. Ayaw kalimot mga igsoon tinod nagkagawasan mong katugod sa pagsulti sa mga butang na dili gustong madungog sa uban. Sa mga doon na may pangutana diha, kay lagi, nakuwangan sa itong programa, i-PM lang ko, or i-text lang ko. Sa atong GCash, naagya po yung nangutan sa atong GCash, naagya po itong GCash sa mga igsoon. Kasi ati gustong mo donate diha, kasi gustong magpadag stars, o gumawa ng donation, pwede gyapon kayo mga igsoon, kaya makatabang na to. 0912-885-8531. Naaras o bus. Salamat kayo. God bless. Ay, ma'am pasensya buloy. Ma'am, salamat kayo. Una, dili malate mo. Kaya pwede rin kayo ma-review kini atong timbok programa. Wag yung problema kayo na. Muna nga la. Ipang-share. Sa ato mga classmate, daghang salamat mga classmate. Ugma po na, padayon nato ni. Padayon na to. God bless. Bye-bye. I-share ni Soban. Nag-PM na to. Wala ko na tayo programas gabi. Wala pa tayo programas gabi. Kaya may mga programa sa Infinite Radio. Sige lang, musuway lang tamang ikson, ha? Doon na tayo mga video. Karoon to. Dato ipagawas. Watan nyo. Munang i-follow yun. Best Home Radio. I-follow yun ninyo. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Tuloy ang laban mga ikson. Ayan, why fake news. Dili tino na mag-give up si Engineer Viuli Codilla. Ambot lang ka ang iyang kaatbang mga igsoon, Ambot lang ka. Basta si Engineer Viuli Codilla, matod pa niya, gid siya una mo withdraw sa pagkamayor sa dakbayan sa Ormoc mga igsoon. Karon pa bakaha na pwede yung sipa mga igsoon sa suporta sa mga Ormocanon. Salamat kayo. Bye-bye. Number sa GCash, mura gyapon ma'am, 0912-885-8531. Again, 0912-885-8531. Salamat kay ma'am. God bless tanan. God bless. Bye-bye. Ugma po ha, alas 12 hangtod alauna. Bye-bye.
Ay mo kabalaka kay pwede ra gini niya ma-review ni anytime. Okay, i-share. Bye-bye. God bless. Bye-bye. Wag na wag. God bless. Bye-bye.